Gitawag ni Jesus si Levi. Lucas Kapitulo 5 versikulo 27-32. Humaniadto, milakaw si Jesus og nakita niya ang maniningil og buhis nga si Levi nga nagalingkod sa dapit diin magbayad og buhis. Mingon si Jesus kanya, dali, oban kanako. Mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kang Jesus. Anya naghimo si Levi ug usa ka dakong kambira alang kang Jesus didto sa iyang balay. Daghang mga maniningil og buhis og uban pang mga tawo ang nakiguban kanila sa pagpangaon. Pagkakita nini sa mga pari ug sa ilang kaubang mga magtutudlo sa kasugoan mireklamo sila sa mga sumusunod ni Jesus. Mingon sila, nganong nakiguban man kamo sa pagpangaon ug sa pag-inom sa mga maniningil og buhis ug sa uban pa nga mga makasasala. Mitubag si Jesus kanila, ang tawo nga maayo og panglawas wala magkinahanglan og doktor, ang masakiton lang. Wala ako mo anhi aron sa pagtawag sa mga nagatwo nga sila matarong, kondili sa mga makasasala aron sila maghinulso.